Okay, sa man tong kining representative sa mag-report karon. Dalihin na ninyo kay unsa nang orasa. Gupuan sir, gupuan, Dili na, gupuan. dili. Good morning, classmates. Good morning, sir. Today, my group, group 1, Sa siya mag-report eh, pati maliho ka mo ka magikatlan. personal pronouns. Sabi. Excuse me. Unsa man ang sige magkagperti man nimong lihok ka magsige magana-ana ni report. Palipat man tani mo. Taro nga po na imong kuno mag-report kan kana lang matindog lang dili ki magsige ka ana. Oh, magagibito. Da, awa, kapiso lagi, tagam. Personal pronouns have the following characteristics. Three persons point of view. Person Sabi ko pronoun. tansa. Ibasa naman ani mo. Iba ingon ko nga mag-report. Kung na naman galing mag-reading na lang tadali. Iba ni ingon ko sa inyo gahapon nga i-prepare na ninyo ang inyong report daan pa sa gabi. Unsa na taro no madugay ta ani, nagsige na lang kagbasa diha. Ug mahatarongan na ninyo, usba na ninyo. Karon proceed ta sa group to. Group to. Mix, kita na daw mix. Patay kita ni karon, may taka-prepare. Ala sir, wala pa biya may ka-prepare sir. Sila manggod sir kay dili manabang. Unsa? Dili pa may ready sir, ugma na lang. Nang unsa?